Panultihon Kapitulo 28. Ang taong dautan mudagan bisag walay nagukod kaniya apan ang taong mataro sama kaisog sa liyon. Kung ang nasod nagpakasala magsigi kinig ilis-ilis o pangulo apan mahimong gamhanan ug bulungtad ang usa ka nasod kung makabaton kinig mga pangulong nga maalam ug may hustong panabot. Ang tawo nga anaa sa gahom nga mudaog-daog sa mga kabos mahisama sa kusog nga ulan nga mudaot sa tanang aniyo. Kung wala kay pagtamot sa balaod, dapig ka sa mga daotan. Apan kumutuman ka niini, batok ka kanila. Ang daotang mga tawo wala makasabot sa hustisya. Apan ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo nakasabot pag-ayo niini. Maayo pa ang kabos na dili limbungan kaysa dato apan daotan. Ang batanon nga nagtuman sa balaod maalamon nga anak. Apan ang makigugoy-hugoy sa mga taong walay hinungdan nagpakaulaw sa iyang amahan. Kung madato ka pinaagi sa pagdawat og tubo ug sa pagpamintaha sa mga tawo, ang imong bahandi mahiadto sa tawo nga maluluyon sa mga kabos. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong mga pag-ampo kasilagan sa Dios. Daniha pagbuhat og dautan ang taong matarong ug malitag ka sa kaugalingon mong laang. Gantihan kayot pag-ayo ang mga dili sad-an. Maguna-una kanunay ang mga dato nga sila maalamon, apan ang kabos nga may maayong panabot mas maalamon pa kay kaniya. Sa dihang makahupot ug gahom ang mga taong matarong, maglipay ang tanan, apan kung maoy mangulo ang mga dautan, manago ang katawan. Dili ka gayod mo lampo sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og pagninulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Tahura og kahadloki kanunay ang Ginoo ug magmalipayon ka pag magahi sa ulo ug mahiagom ka sa kadautan. Sama sa leyon nga nangulog ug sa uso nga nangitag tukbunonon ang dautan nga pangulo ngadto sa mga kabos. Ang pangulo nga dili maalamon mahimong pangulo nga bangis ug madaog-daogon, apan ang tawo nga dili malimbungon magmando og dugay ng panahon. Sa katawo nga sad-an sa pagpatay nagdali ngadto sa iyang lubnganan. Busa angay siyang pasagdan. Ayaw pagpanglimbong ug mahilayo ka sa kakuyaw, panglimbong ug mahiagom ka sa kadautan. Daghang makaon ang mag-uuma nga kugihan, apan ang nagtinguha sa mga butang nga walay kapuslanan magpabilin sa kalisdanan. Ang tawo nga dili limbungan magkinabuhi nga madagayaon ug malipayo, apan kung magtinguha ka nga madato pagdali ikaw pagasilutan. Kung aduna kay pinalabi kini dili maayo, apan may mga tawo nga maghimong tinunto aron makadawat bisan sa labing gamay nga saborno. Ang tawong hakog buot madato pagdali ug dili siya masayod inikabot na sa kawadon. Ang taong namadlong mas kahimutan pa unya kaysa taong nagulog-ulog. Ang magunahuna nga dili sayop ang pagpangawat gikan sa ginikanan sama ra sa kasagarang kawatan. Ang pagkahakog naghaling lamag kasamo, apan ang nagsalig sa Ginoo muuswag. Binuang ang pagsalig sa kaugalingon mong hunahuna. Sunda ang mga pagtulunan sa mga taong maalamon aron malayo ka sa kakuyaw. Panghatag sa mga kabos ug dili ka kabsan sa imong mga gikinihanglan. Tunglohon ka sa daghang mga tawo kung dili ka manumbalin sa mga kabos. Manago ang katawhan kung ang daotang mga tao may mangulo. Pat kung mawala na sila sa gahom, magmando ang mga taong matarong.